Pasoldihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello. Kumusta ka mo? Niyan sa inyong alagad sa Kanginan Defon Morales. Asap kita, always say a prayer, mga kisunan. Ang atong yung pagpanalangin, mo'y unas tanan sa atong panangino, sa atong labaw makakagahom. Lord, thank you kay Lord sa magyata ka namang grasya, matag-adlaw. Ay kalimot ang pag-ampo gid ka nato. Ngatos labaw makakagahom. Salamat kayo sa mga grasya nga magyatag ka namo. Thank you kay Lord. Okay? Bueno, ang swat tampo karon nato hatagan og pagtagad no. Pinadakin is usa ka lalaki nga napatago lang sa nga dagul kinigibatan og duha sa radyo ni Arellano kay sunan ang atong sender si Dagul. DJ Lex Remix. Kini akong problema, bahin na sa kong asawa nga labihang malta lagi tawon ambot lang. Nya bisag unsaon ako, digyo ko kabiya ni kay ambot ngano digyo ko kabiya. Pero aron yung masabta ng akong sugilano, no? E hindi yun ako pagsugod, ha? Panahon gani sa Pasko. Happy na Pasko! Kay birthday sa tong Ginoo. Happy. Happy na yung Pasko. Murag, aligre na sa Pasko ani umaabot. Malipay na sa mga kabataan in town. Uy, masakyan na miyon ng gawas. Murag ganina rin daw. Wakay ko kabantay na. Wa na. Ang layo ng tiger ning kontra na kong miabot. Ako asawa. Siya okay ron. Be, paminaw na to, be. Dagol! Oy, panuhak! Asa na ka? Kana? Wak lagi na yun. Siya okay. Dagol! Patuon ay ko niya. Asa ka, marika dire! Mukhang tawgog kong panuhak ka ni. Si? Muihap na ron. Dagol sa baon no! Ada. Duos na yun na ron. Ada. Albigyo ko. Dila na ito paabtog 3 kay tingalig. Ay! Yay! Wala na. Nagigayahak na. Nanaday! Hani, abot kong 3 na. Probida. Wala na. Piti ron to. Ani ron. Day! Dili ka ha? Nanong pasagitan magyukon mo ha? Palagutan magyukon mo? Guidaan pag yung ko ang kaldero. Ang kaldero karon. Ah. Paari mga kinumplan ako. Iparok ti ka niya ron. Oh, asa may butang ni mo? Nasloyo. Ay driver, ablehin ang baggage compartment ni mo ba? Sigan sa ng mata ni mo, tos lukong ko ron. Ablehe! Apak ang kaldero, day. Sana kung abli, ma'am, nga kagnihara mo ng abli, ma'am. Hanggaw ka man, wa man ka magsulte. Kaya, ma'am. Hanggaw ka da. Ako palaguta ha, ako palaguta. Manustong na kag magta, ma'am. Oh, gituslog nila. Yung siya din mo. Gilabdi ka naman ay, yabag ka. Bus. Lapikan si mong sawa akong mata, buso. Ikiya ko na siya, bus. Ikiya ko na siya. Unsa may kaso anang tuslok mata, do? Dami, sobraperte. Bongo sa ito. Inani ka bagising akong asawa, unlimited kaya ba? Kung maunay masuko, taka lang pasakit sa atong sikataw, why limit? Pero mapinanggaon kay ni siya, oy. Unya? Dali nanay, mga na ta. Oh, asa mangin mong bana? Tapos amang kwarto nay, ako patupukawin. Sige na lang, una na lang kaon diha nay. Granada! Aw na na ay. Nanada yung bana nimo. Nagmata na. Kanta pa. Saba-saba lang yun yung kanahan. Ay, saba. Day, mga na ta, day. Mga na ta. Mga dugay man ka. Gusto pa man sa kwarto di ay. Nag-ismo ko istibas pa ka dito?
Ismong Kristo. Ay, unya na nang away ninyo, te. Pangao na mo dire. Wow, nabilibagin ako ni mga ilbiya, gini mo luto ka. Ngoy, labi kay kang. Lutos imong mata, mga hilaw pa man na diha. Aha. Darang naluto dagol. Dali na mo mangao na ta. Kao na diha dagol. Pagsigyaw-yaw diha, mura kag importante da. Oh, mura mo siya Roger Barca noon. Sa? Ay, wayo ay. May ko mga ano ta. Ay, dali. Uy! Wow! Agay! Ang kita sa nan mga hapang na siya. Yung samdi, imong giloto, ipakaon niyo, dili. Panghunaw sa dito si Kara ko ng bag-ang imuron. Panghunaw dito! Mong gali mong hundang apostolis. Ah! Agay! Abot pa ba kabihan? Oh, come on! Pre, So, ni Preganot, bligyan eh? ako lang ni Bligya, pre, kay why lagi bugas bahay. Uy, why sudan? Has kapaita. Pero tinawag na pre, dagol, tinawag na pre. Luoy, tawag kayo ni Parikanot, pre. Ay, lugay naman siyang one membro sa pasmo-pasmo. Lagi ko din. Isa, sabi, diskartihan, pamahinon, tani mo. Pero ba ito na? Maayo dang diskarte sa una. Unay yun, noon tani mo noon nga, kauban tang pangilan, membro tang naong sa una, naibaho kong dili na parabugas. Para bugas tao ni pre, oy. Bitaw, pre, dagol, para bukas tao na, pre. Panduklo, noon mo, bida. Atiki ko ninyo! Putol na itong panang imigo aning kalakihan nyo da. Soldinos, parabugas iyo, dili. Para bugas tao ni pre, oy. Para bukas lagi na, pre. Oh, para bugas tao ni na mo dito. Ikaw, tipalit bugas sa inyo. Nga ang imo mga asawa taon. Unya gawas pa, gitagaan tos mari taw bugas na ako gahapon. Katong imong asawa ba, ako tong gitagaan niya. Nganong maingon man ka pre nga para bugas. Ay kung ingnang nahurot ninyo gihatag na kong bugas. Gahapon ba ganito? Nahurot ta pre! Nagdadalaway mo. Puros mo nagsigag bata ninyo, baya. Aday, presaso yan. Kapundiro ng mata niyo, pre. Pre, para bugas na yung tao na mo, pre. Para bugas bas, naong. Pre, bitaw, pre. Hilaw mo na. Panukulong tayo noon mo. Naibaw na kung unsaon yung halin taon na ni, ha? Inyo pang iinom, ha? Naunsa biya mo, oy. Magbirkol mo, magbirkol? Unsa ang tao. Magbida. Birkol mo, birkol! Dagol! Awa na. Tigong na tayo. Sige na, pre. Tigong na siya rin, pre. Pre, sige na ba? Ibalik ka lang rin ako. 500, pre. O niya, tanawan lawas mo. Ay, usan na kwate yung pirmaan ni, pre. O niya, Diyos ito, so. Dihan mo yung reloy. Salamat, pre. Salamat kay, pre. Basing inyo na ipalit, ha? Ipalitan niyo yung hata-hata. Paitirwain mo ipalit, ha? Kay pangkondisyon. Palit ang bugas, aron makaon yung mga anak, ha? Ipalit na. Salamat kay, pre. Salamat kayo. Tayo, bitaw. Kilakon sa day, pre. Ano siya may bugas? Wala sa kayo bugas sa inyo. Na- Sir, kailakon mo kang naong. Pre, pero sudan mo yung wa, pre. May karot, may bugas. Ikaw, may sudan. Ayaw ba yun ang pakungon, oy? O, na 300, oh! Ina ko na ni, pre. Ako, 200. Si Pare Sasoy, 300. Asa gustisya ni, pre. Ang pangustisya kayo, tuas bata nyo. Tunganan ninyo! Gamay na ako, pre. 150 lang kanot, yung 50 man kay na naman na siya 200. Usabot. Gamay na ning ako, pre. 150 lang kang kanot. Kay 250 naman Ang imuha si 250, kang kano, 350, kay nanay, 200 daan. Mau lagi. Sa di mo anang istorya di mo, oy. Mau, bitaw na. Libog banta. Bida, oy. Di ara, pre. 300 man na, 300. 300 lang, eh. Ayaw mo kanot. Pila mo na. Ay, lainan ni mo, pre. Hatag bawi ni mo, pre. Ambi, hatagbawi yung taon. Pila, nang utana ako. Hatagbawi din na. Ambis, ha. Pre. God, okay na, ha? Wamang ko isinsiyo. O, imo na kanot, 200. Imo sa soy, 200. Wamang ka mo yung mga sinsiyo diya. Unya, kanadaing 100, pre. Baguhat kay... Ihatag mo ng prekanot. Oh. No, nanamit ang 200.
Karon, kini ko sa gatos, tagsikwenta mo. Wa mo kay sisiyo. Ay, ikaw na kay sisiyo. Wasa konsensya Ako sa pre, wa mo sa konsensyo, pre. Kuhan pa, sisiyo ito ninyo, pre. Ha? Sisuan, inahak ba yan mo, no? Mura man taon kag G. Bida, no? Gilir mo, no? Kanang suguon tani mo sisiyo, pero bida, no? Suhulan mo ka, pre. Sugulan, balik ka. Tahon. Sa Bitaw, joke. Makulata mo, no, ha? Pre, joke na bitaw to, pre. Ambilan ng, pre, kami na lang sensiyo na, pre. Oh, dalaw. Ako pa may suguon ninyo. Pre, ako lang, pre, be. Tikasan na ba kayo nas pre kanot, pre? Simba ka ba din, day? Tikasan ka, no? Ay, tugtuwa na, pre. Saba ka, day. Ikaw ba? Taka mo lang ka? Ay, tesa. Bida. Adiyatang be, ambin na tanan, be, ambin na tanan. Ada tanan, ambin na. Di orang ko, pre. Ako sa pre. Ara, very good. Maglalis mo adto mo pa ngayong lisa ka sa asawa ka. Ay niya paingon di. Daray. Dai, Lita. Naon sa mga ni? Naon sa Eh, mga ni, oy! Mayang adlaw, mare. Kuyawan, kalitan ko na. Unsay nakaayos adlaw? Pre, may adlaw. Unsay nakaayos adlaw? Dili maayo akong adlaw ron. Gusto ko mangulata. Pakulata mo? Ari sa ko ninyo, pre. Ari sa ko. Lababa ko. Di, taon, mare, oy. Ano mo bang umabari ninyo, pre? Huwag kwarta ni re. Kadiyo, Unsay tuyo ninyo? Manghuwa mo tamig. Pre, Manghuwa mo tamig para bugas, mare. Wa may bugas. Sundang naa, gusto mo? Kadiyot kuhaon ako, ay mo palipat ha. Giahak na ni, soy. Kol, Giahak ang na ni. pero lang sundang diha. Nakoy paligbason din eh. Soy, sa ni, soy. Tara, hindi pa tayo din. Noon sa taong ka de, Ano day ko, noon sa day ko? Ako taon to mga kumpare. Yung kumpare sa to niyo kay apel to kugos anak ni Mariel ba taon. Dako gas ba ay? Kaon naman og inom ang giapas ato. Biha sa dibo de. Sa mga problema nimo nga naman ka? Ay, singhagi ni Rebe, winubra naman ka eh. Musukol na ka nakadugol, ha? Ningo di ko sukol ko nimo. Unsay usig mo sa kaniya? Sa mga problema nimo? Ang beriga ko sa ka, di sunod dasal ko. Nya, sa ma'am sukol ko kanako. Di ko gusto gubot, dahil pero ibo ko pugsaw na ako. Di sa ko masibog. Adi ay, gusto gid ka magdako ta. Ay, kabala ka. Di na nakinahanglan. Karon na yun. Mabuya ko di. Di na ako pauli! Ayaw! Sos, bantay muuli ka ha. Muuli gani ka. Patapataong ko ng lawas nimo sa tong sundang na to. Nya? Muol ko di mo giniling? Karada na Lita. Sige, mo ako ginaling. Bahala ka diya. Arin ako! Mao na diha. Gusto nimong andero nimong imambana. Nya karon nga napuno na og gibiyaan ka magilakila ka. Wa mo ko buhila kay gibiyaan. Unsa di ay nang imong gilakan? Dila ko sa kalagot kay ni sukol naman siya na ko. Nya wa ko makabawas. Sa pagkabungot sa ito'y pwe. Oy, kanot. May kinikita ta. Mare, Ayaw kahadlok, ay kahadlok. Wala tong atraso ninyo na ako. Naade, may atraso ni mo, mare. Sa? Naade, may atraso. Wato, may atraso ni mo, mare. Paminaw, paminaw. Nahibaw kong magkita mo sa dagol. Gusto ko nga ipaabot ni mo kang dagol kini akong mensahe. Sur. Ipaabot yun niya ha, ipaabot niya. Ipaabot yung siguro niya. Usa mo na, mare, ha? Ay, Ipaabot yun na niya ha, nakasabot ka? mare. Ay, pre. Unsa ka? Nag-sleeping mo ka diya? Nagipadang mensahe, mga asawa, pre. May pinsay siya? Nagtuo siya ba na ako ay pakilioy? O saan na yung masahe, be? Di ano yung mensahe, pre, ay nawatan, eh. Ay! What? Ano nagpapa ka? Maman niyang mensahe para ni mo, pre. Ipaabot ko nun mo ingon siya. Okay. Tagaan kang trabaho, Miguel, to. 500 kada sugo. Wow, kanara. Usa mo na, pre, ha? O, diya, ha? Ay. Unang sugo na ko ni mo. Ignacio nga... Usa ko dito.
sa ko nito, pre. Problema ni pre. Pasalamat to sa iyong mensahe. Ah, Ipaabot na niya dito ka. Ina, pasalamat ha. Sabot ka! Ang sarang kanot, unsay tubag niya sa akong mensahe. Mo niya ang tubag, mamay. Ano man, gusto magbukod ni mo kanot. Gisip, sipot masabot to. Salamat ko naman eh. Adi ay, salamat ha. Pues, ingna siya. Agoy! Ni apa ay, Unsa gani mo? Kaduha man lang ito. Unsa ay bot pasabot adto? tubag sa iyang pasalamat. Buti pasabot adto, wala sa kayan. Unsa? Ug mag-message pa gani siya, sundang na akong i-reply niya. Unsa na, pre? Sakit na sagpa ni mo yung magsukbag. Di na sakit na. Unsa mo, di ba sabot na to? Wa ko no sa payan, pre. Ay, gusto ko din patay. Ingna siya, pues, ingna ha, ingna. Ingna siya nga, hatay siya. Pre, kadiyo sa pre. Marisahin ako, pre. Marisahin ako, pre. Marisahin ako, di na bada. Di na bada kay... Huwag pa kayo sakbuhan na, risahin na ka. Barog. Marisahin ako kay sundang na may nagpaabot ako dito, pre. Mao na akong problema kay moron kadako gyud bayong away sa kong asawa taon ug ako. Gusto na ko masitol laming 2 taon pero hadlok man ko basig pasakit tayo lang hinuon mis sa usana mo. Sa may ko buhaton ni bam. Balihog ko be na mabasa diha nga padad-ad na kulata. Ha? Madaba makanis polis basitol ka kunya akong asawa dan ug kunis polis. Palihog tabagi ko ninyo be. Unsa man kung kamoy pasultihon dagol. Thank you sa tanan ato mga listeners. Salamat kayo. Nya, thank you Lord, thank you Mama Mary sa tanan. Sa tanan atong mga kaigsunan sa Kabisayan ug Mindanao. Nya, karong pizza 22 sa Tipres adto ta sa Mahaplag Liti ha. Magkita tinyo diha. Basin 22 September pa ni Ate Pres. Kita tinyo diha 24 anha ta sa may tag di pa ni maaptan sa ato ang ano airing no. Taas ba tag advance kay do kay gayon nga wata. Tinaligdili Basi na lang ha. Basta magkita tayo din ha. 24 ana punta sa Clarin. Sa ato ang LGU din ha. Salamat kay inyong diha tanan. Sa tanan itong mga kaigsunan. Ang mutanaw sa atong drama. Pabuta ninyo diha sa Clarin Bohol sa Pizza 24 ug sa Pizza 22. Ang ato ang drama dito sa Mahaplag Liti. Kiniubos sa pagdapit sa atong pinalanggang mayor diya. Ronaldo siguro to liebe. Salamat kayo ninyong tanan. Thank you so much. Labi na gyud ni Kapitan Ivy Umpoy. Salamat kayo Kapitan Ivy Umpoy Martinez diha sa Maslog Leyte. Thank you kayo. Sir Edgar Umpoy, thank you kayo ninyong tanan. Unya po sa tanan natong mga tao, labi na gyud sa mga tao ni Ate JJ. Good morning. Salamat sa mga mama nga padayong nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. Unya gawa sa Don Pepe, naghimo silag yema obi special tasty fish cracker ug macaroni crunch. Paulitos macaroni crunch nga lami gyud. Lami gyud na ang Paulitos, labi kay suwa sa pwede mo inom tag Don Pepe mga bata. Suwaan na to og Paulitos macaroni crunch. The best kay na ang atong baw nun fish cracker, lami kay na natong baw nun sa eskwelahan. Nya labi na yung magugum-ugum ka ng yema nila sa Don Pepe. Unya sa tanang mga tao po ni Kuya Nick Pipito nga kanunay migamit sa to ang SED liniment oil. SED Panyawan Coffee Mix. Boy atong ipainom sa mga tao diha kuya. Sa tanan nato mga kaigsunan nato diha kuya nga mo ana diha mabisita sa imong opisina o sa opisina ng GR Pipito SED Panyawan Coffee Mix. Ang better nga makapabetter sa to ang kalawasan. The best kayo na kondisyon kita mo trabaho. Unya sa mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, nga mo'y maduol na to sa opisina ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ma'am Kasmer po Araraw,
og ni Vice ni Mayor Samsam Gulyas og ni Ma'am Congresswoman Ria Gulyas og Konsehal Lister Daan. Thank you kayo. Good morning natong tanan diha. Okay, Ate Pre? Okay, og pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutas sugar. Ayog sipyata pag inom ka, daadlaw gyud katulo sa usa, kaadlaw inom. Sa buntag, una ka mokaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inigpariuto ni mo maog hapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mokaon sa imong pariuto. Maog hapon ang kagabi sa di pa ka mokaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato na problema bahin aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka, di na mo angling mahadlok. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo, anang atong gibati, bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Kung sa tanan na ito mga kaigsoon na naghimog number 1 sa tuang Sedlenamit Oil, thank you kayo ninyong tanan. Kamu na sayon kung unsa ka epektibo kung ito ang Sedlenamit Oil. Nga tinud buwag tal sa tupanot, pamaol, panakit sa klawasan, varicose veins, katul-katul, kutos, kabataan. Ilikay pagyunta sa ringgi kung manghaplas ta sa Sedlenamit Oil nga anar na ito. Mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Sa butika na gyud mga igsoon. Sa butika na gyud nato mapalit ang tinuod nga haplas Said liniment oil. Wa gyud na ibligyas gawas kamsa. Wa gyud na sa gawas sa butika na gyud na ang atong tinuod nga haplas nga Said liniment oil nga napatud alas mga katawhan jud gams. Og dili gali naam siya sa Facebook gams. Bisitahan na to ang page sa Said Marketing Panyawan Herbals Incorporated gams. Muna na ron. Nya i-type na to ang Panyawan Herbals magigala. O yung kalimot na ato i-like ang page diha. Ya makita niya tanan ang mga genuine seed marketing products o ang mga Panyawan products seed marketing mapalita po na to sa Shopee. Shopee mga igsoon. Basta layo kay tas butika Shopee mo rin sa tinuod. Shopee basta layo. Og dool, awa siyempre, butika rin yung tagams. Kaya na yun, ha? Oh. Basta wa gina baligya sa gawas, mga igsoon, ha? Dagan kay salamat, mga igsoon. Ato i-greet ang mga user na to, gams. Gamitan na to, ini, gams. Tigpaminawan sa nato. Mga taxi driver sa Chris Op. Si Misio Campos. Diya sa Labangon, Sitio Kalihon. Nitig siya na ako na siya kadungog. Ato lang balikon, gams. Oh, sa Misio Campos diya sa Labangon, Sitio Kalihon. Si baby utom sa Katibian Ball. Wa siya kadungog kay wa pa man to mair gams. Uwa pa dito. Andong. Ini kadungog ni mo ini. Mura kaduhan na ni ha. Siyo. Bisyo Campos. Si Gad Gabuya gam sa Juskar Taxi. Sa Dumlog Talisay. Okay ha. Nagkakay salamat niyo mga suki na itong tigpaminawa o tigamitan sa itong pantugan na kayong haplas Said liniment oil. Ricardo, tunin mo itong gitarist ninyong tiban si Kuan. Tuni? Mikon to na mga alan. Roland Suarez? Ay, organista la. Oh. Naunsa, kumusta mo siya, Bam? Wa, nagkita naman sa... Ato yung rin Mahinaw din ito sa Dili na, Rulan. Pare na lang ako. Pare na ako niyang message. Ano man madungo ako nga bambina. Oy, sorry kay pre, Rulan ha. Sige. Oo, kanang isang regards ko nung mga ko sa number ni Mugile. Wa pa na ako matagae. Salamat to sa bahay sa mga contestant nga gihimo nga singing contest dito sa Muhon sabi na tayo lang address Dap
Bunbun Aluginsan, no? June Badayos, Sunny Panoncelio, Ronaldo Mantalaba, GR Panuncialman, Jimboy Mabanag. Salamat ka sila mapagsalmat sa singing contest dito, directed by Michelle Stokia. Sa ilaha pag kung nito kag inyo ha mga panito inlabi nang madanagan na tong suga nga colored. Salamat og ayo i-maintain naman ninyo ha. Ayo ka mo kalimot sa to si Celebrity Kojic Beauty Soap. Ha? Labi na ninyo na amoy mga shows mo atin bug mga contest sa Celebrity Kojic Beauty Soap sa inyo pag pangaligo, and then sa di pa mo mag-wear og makeup pang nita mga lamos lang mo pwede rasad mo nyong gamiton. Doon na kini mga sangkap mga glutathione og papaya extra karon magpabilin nga younger looking kutis artista o kutis porcelana ang atong mga panit. Kung doon mga dead skin, mo repair sad kini sila tungod sa mga sangkap natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap, adun na tatak nga said marketing. Thank you. Okay, o niya, sa tanan itong mga kaisuunan, kinahanglan mo inom yun tag G-Detox. Kaya kini G-Detox, the best yun kini para sa ato ang mga toxin nga nisud sa ato ang kalawasan. Kanang toxin, maunay mo daot sa atong blood cells. Ang nauto na ang cover o puto sa atong blood cells. O diya mo sticky or bulapot dayon ang atong dugo. Mao nang daghan tag balatian nga maangkon, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa natong balatian. Mao nang imnan gyud na to G-Detox mga kaigsuonan. Ang atong pag-inom anang G-Detox usa ra gyud ka kapsula, mura ra maintenance nato. Usa ka oras sa di pa kamukaon nya kun duna na kay balatian kinahanglan katulog yung kainom buntag udto hapon duha ka kapsula usa ka oras di pa kamukaon nya imna na to 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kini mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ati Pres, Okay, ang sender na ito karong adlaw, si Goliath. Dudong Dagol, Ati Pres. Dagol. Kanis Dudong Dagol taon, nakasawang murag ning kumikal ilaha Ati Pres. No? Murag kumikal skit. Katong sa ito kumikal Pasa- ako, katong katong maningil sa utang mao. maningil. Mao ra ni. Maningil sa utang ba nga kani bawi ay pabawi dito sa kuan ana magbawi ba. Karon lain lang na ilaha kay Tinuod, no? padadag sukmag padadag tamparos. Moto ni si ang iyang amigo taon ay ni-resign ay Narisan, ay grabe. Bago- Paita po na na, oy. Okay. Maayo ba kanya Ate Pres? Maayo ba na niya Ate? Wako kasuway ba ni wako kita ni problema Napay mo karon pag sugot. Nakay mo sugot nga mo na himuong Oh, kuan. lim Kalang itong say center ba nga. Oh. Hatol sa lito niya. o gibuhat siya messenger Ate Pres. Noon niya, yun na to, ang messenger nga. Oh. Himuon para niya. Oh. Katong sa paon siya. Oh. Lan. Hi, bam. Putlon ta mo, kani bitaw na yung naan Ayaw, nila. mamatay. Di ba, pasabot ta kanang ang sagpa eto speakers na hinumdum nung kung nakita ko usa ka usa ka portion sa siyo usa ka bahin sila sa lidya nga kada bitong tangagon ang baraha nga gamay Nga? niya dawaton po dito sa laki. Aha. Niya bayot ang partner. Wa kayo ko Ay, games kauyon. man na, bam! Ha? Games man na, Mga games. games Wa ko man kayo na. ko kauyon kay inigpa ka na sa gaming brother sa bayot dawaton po dito sa ngabil sa laki niya. Oo, niya. Wa Wa kayo ko kauyon, anak. kauyon. Itong kaganahan. Ice grabe ato Ate Pres. Katong ice nga iana sa lalaki. Nya, anaon sa mga babae. Wa ko kauyon di Lain ko kita ganahan. Di ko Oh, ganahan. pati kayo nga duha. Nabitay games nga Bastos. pati no bastos kayo. Wala mi. Bastos kayo. Bisa ka to nakita nung ang Lapis saging. na pa yan nagsabado ng uslap. Uy, Balik, mati, uy. Bisan ka tong saging nga gunitan o niya ni gumastukan kay lugay mga babae paak sa saging nga gigunitan sa laki nga naglingkod dili kay ko kauyon. Bitaw, Di ko pa balik ta. Balik. Padayon inyo lan. Balik ka karaan. Putlon sa di ka ba, ha? Balik na. Bitaw, murag. Di ko Dili katuwa ni. mayo. Mikal, ram na ilahat. Di mo ni problema inyo, ha? Aron lang yun makakatawa Oh, ka. araw lang yung taon may Kunya kakatawa kay ninyo. nakakita naman miyan sa lidaha. Excuse me, ha? Tidoda. Nakakita na miyan sa lidaha. Kita na may sa katong unsa to Ate Pres katong paningil-paningil. Oh, paningil Oh, niya. maor man eh. Maor din sa tuya. Amoy katambang nyo doon nga. Pagpakong lumo Kaya panglaba mo, oy. Palaba. Palaba lang mo. Panglaba na lang mo mayo. siya, ay. Oh, tagi.
Ikaw ba, Ben? Ate mo ba sa diya ba? Nga, Ay kung ina naagap po na ba? ready kong tuwa. Nga ate mabasa. Arita mulingi diri sa Old Testament. Nga, nay... Hmm. Yeah. Genesis 1, versikulo 27. Ano sabi? Ngadtos unahan. No. Busa, gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae, sama siyang dagway. Ug gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Karon, Karon. ako ning gibasa kay kadtong nahitabo nila unsaon pa man katuman dire sa giingong gisugod Ginoo nga lukpan niyo paganak mo dagan unsaon pa man pagkatuman kay di ay ang ilahang sitwasyon sa kung tanaw Goliath way gugma. Wa sa lay gugma. Wa ito. Oh, walay gugma. Mura manig mahasakay dito gingon pa di robot. Naipasagpa, ipasagpa. Naikulata, ipakulata. Oh. Kanang nang, why gugma ang inyong panagtipon? May gugma. Kay bisag wa pa ipadala ang sagpa nga tuslaing naong, kadtong sukmag nga tuslaing naong, Ah. daan gyud nga murag kuwang ang kainit sa gugma nga tus yang bana ang asawa kay. Tinaw. Sige am nagsikasing kay ano, sukol ka nako, musukol ka nako. Tinaon. Pwede din ang asawa yung nanaon na yung bana. Kana, di na ang bana may kulata sa asawa. Pagkasal Ang nila- asawa na may kulata sa bana. Kasal nila, Yeah. nasabot na sila mag-anandaan. Nya, hilak na ba siya bayo, bam? Kay nilakaw yung bana, kay wa siya kabaos. O, tanaw. Uy, ayo. Ay nalang nagbalik ka dito dong ay. Ay, labalik ka. Ay, dog, nagbalik dagon. ka ay kay wamay ko. Kawabit pagkuhan kanyang pagpuyo ay. Bitaw. Unya, naapa mo bugas diha. Naapoy, nakapanglaban na mo. Sige lang mag-away. Anya, Dili matunhay ang inyong pagpuyo. bitaw. Oh, dili mo to na way gugma. Kung magtiayon man gani dapat na agoy gugma usag-usa aron malinaw ng inyong pagpuyo. Ha? Kana. Oh. Ug maabot ka ning adlaw kasi nga na ang babae may sinder laki. Ang lalaki. Ang lalaki may sinder? Lita mo ikuan, lita mo Dili din si Lita may sinder? Dagol. Dagol. Ah. Kanang naang unsa man di ka ganahan nga ilisa na nimong prihas namo. Pinanggaon biya me. Salamat ako dagat ng tulumanon. Kung ako ang pasultihon.